Dismiss na po si Mike Rama sa ombudsman. Doon ay mga nanggawas karon nga balita nga gidismiss na po si kanhi Mayor Mike Rama sa ombudsman. Ang ombudsman ni mando usab sa pagpasaka og kasong kriminal batok niya og sa laing 5 ka mga opisyal sa City Hall nga naglangkob sa bids and awards sa Committee Back for Goods and Services atol sa termino ni Mike Rama. Ang mga sakop sa BAC mao si Lisel Calamba, Lindon Bernardo, Basan, Conrado Ordesta III, Janices Ponce o Dominic Dinio. Ang desisyon sa administrative o kriminal nga mga kaso gipirmahan ni Graft Investigation o Prosecution Officers sa Mayra Nimfa Solidom, Mendieta o Rosan Claudine Pasion o gi-review kini nila ni Preliminary Investigation and Administrative Adjudication Director Nelly Golies o gi-aprobaran ni Deputy Ombudsman Jose Balmeo Jr. mga kabombo. Ang kaso naggumikan sa reklamo ni John Del Buntuyan nga nipasangil nga to kang Mike Rama og mga sakop sa BAC nakalapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Giingong nakalapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act sa paghatag og mga purchase order alang sa pagkolekta og paglabay sa mga basura ngadto sa Jumara Construction Corporation mga kabombo. Jumara Construct Corporation, ECM Hauling Service og ARN Central Waste Management Incorporated. Si Rama ug ang iyang mga kauban nangatarungan sa ilang pamaagi sa negotiated procurement isip hulip sa public bidding tungod kay ang government procurement law nagtugot sa emergency procurement atol sa state of calamity. Ang mga purchase order gihatag ato sa tulo ka mga kompanya gihimo matod pa in view of the devastation of Cebu City by Typhoon Odette where public roads become elizable due to garbage and debris. Matod pa sila nga tubag mga kabombo. Gawas pa nangatarungan si Mike Rama nga dili na ni bag-o. Dili na ni siya bag-o nga pamaagi. Tungod kay gihimo naman ang susama nga pamaagi sa procurements alang sa solid waste disposal services nga gihatag ngadto sa Jumara, ECM ug ARN Incorporated. Sa wala pa siya mag-assumer isip mayor sa dakbayan sa Sugbo human sa kamatayon ni former Mayor Edgar Labilia. Samtang nagkanayon sila si Mike Rama og BAC nga makatarunganon ang ilang gihimong negotiated procurement tungod sa state of calamity nga miresulta sa bagyong Odette. Ang ombudsman nimando hinuon nga ang mga respondents kinahanglan gihapon nga manubag tungod sa ilang gihimong pagpabaya o sa kapakyas pagtuman sa pamaagi sa negotiated procurement sa mga emergency cases. Gingon napakyas ang BAC sa pagrekomendar kang Rama nga ihatag ang purchase order ngadto sa mga suppliers. Nga gingong pagbabaya ni Rama sa laing bahin mausab kini ang mausab ang iyang pag-aprobar sa notice of award o notices to proceed bisan pa sa walay recommendation gikan sa BAC mga kabombo. Wala hinuoy mga silot nga gimando batok sa ECM, Jumara ug ARN. Sa administrative nga kaso ang ombudsman gipahamtang og silot sa mga respondents nga dismissal tungod sa grave misconduct. Unya kini na ang ikaduhang higayon nga gidismiss si Rama. Ang una tungod sa nepotism, tungod sa pagpatrabaho sa iyang duha ka mga bayaw, brother-in-law diya sa Cebu City Hall. Gisuspenso usab siya tungod sa kapakya sa pagsweldo sa pipila ka mga empleyado sa buhatan sa city assessor sa mga kabombo. So, mo ni ang kalambuan ron lain na pud kuno nga